Hi guys, for this video, continuation ni siya sa Doha, Qatar International Airport. Muni ang iyang hallway or agianan. O makita ninyo, manindot kayo sa nga tanan. Napay display sa mga mahalon nga kotse. Kining Hamad International Airport sa Doha, Qatar. Usa ni siya sa pinakamaayo nga airport sa tibuok kalibutan. Naay mga tindahan, kining building sa airport, grabe ni kadako kayo sa nga tanan. Sa akong pag-abot gikan sa Dubai ug sa diha nga misulod nako sa building sa airport, sa akong first impression unsa man ning lugar, oy grabe man ni kamingaw kaysa nga tanan. Sa akong pagsulod wala gyud tawo kayo, motong sige lang og lakaw, sige lakaw, lakaw. Ug sa dihang nakakita ko og mga security personnel, nangutana ko sa ila og asa ang plane going for Dubai. Unya ila kong sultian nga dihang dapita mo nga ang ilang gisulti mo akong gituman sus pagkakita nako sa unahan grabe man day kadaghan kayong mga tawo ug grabe kataas kaysa nga tanan ang hallway niya, hallway taas kayo. Ug dinhi makita ninyo lain-lain nga mga nationalities ug dinhi na nako nakita ang daghan kaayong mga tindahan. Ug sa akong pagbaktas medyo taod-taod yun kay grabe man kalayo kaysa nga tanan kay taas man kaayo ning hallway. Ug natanom gyud sa akong una-una kinahanglan pangitaon gyud nako ug asang dapita ang plane nga padulong sa Dubai. Dili gyud ko magpa-relax-relax kay basin mabiyaan ko. Kung mabiyaan ko, perting sayang nga kay sa ticket, sayang kay ang gasto. Ug kini nga airport sa Doha, Qatar grabe ka istrikto. Nagdala ko og 1 liter nga coconut juice. Niya pag-abot nako sa security personnel, ilang nakit-an unya wala nila gitugot nga makasulod kadtong akong coconut juice. Ipahurot lang daw og inom. Grabe sa nga tanan oy. Akong inom pero tungod sa kadaghan wa na ko mahurot nga ako na lang pabilin sa ilaha. Unya ila ra pong gisulod sa ilang trash can. Nakita ninyo grabe kataas pa kayo Taas-taas na nga akong nalakaw pero taas gyapon kaayo sa nga tanan. Unya kay medyo gikapoy naman ko sakay na ko aning ginganlan og sani Vocalator, sakay na pud ko. Kay gikapoy naman kaayo ko. Unya nga akong una-una dili na kay problemado, kay nakapangutana naman ko sa sa counter kung asa dapita ang for Dubai, unya ningon sila nga tuwa sa kuan daw 088 so dili na tantong problema. Moto sige sige lang gyud kog lakaw. O nakita ninyo taas pa gyud kaayo, wala pa gyud ko kaabot sa akong destination. Unya nalipay lang sad ko kay ang mga personnel diri sa airport mga buotan kayo sa nga tanan. Kada pangutana nako okay kayo ang ilang mga tubag. So nako'y peace of mind. Unya guys, thanks for watching. Dinhi na lang ko kutob. Unya paki-like and share. Sige, bye-bye.